Dili gyud lalim ning maminyo ta nga wala patay andam. Labi nag wala kay balay, pertigyong paita. Magabang ka, magsikag balin-balhin. Sukad pagkadalagan ako, nagsige na lang gyud ko balin-balhin ani kay manarbaho ta, magabang magyud ta. Nya pagkaminyo naglain mi. Nagabang lang gyapon og balay kay wala man tay kapuy-an kundi ta mangabang. Muli po ko sa amo, layo man kay starbuhan sa kumbana. So gasto gihapon og tubil sa motor og di pliti. Mo nang nagpaduol na lang mi na amid diri sa crossing nagpuyo kay highway ra man ni diri. Karon nakadesisyon na gyud ko nga ubalik sa mi diri sa kong ugangan kay gipalitan man sad mi nila ni luti diri sa kilid. Gitabangan mi siyang igsuon sa kumbana o sa akong ugangan kay para makatukod mi og payag. Ang akong iabang, ako na lang itigom kay para ipalit og materyales sa among payag pohon. Mao na akong magplano ka maminyo, maghuna-huna usa ka daan. Kay dili gyud lalim magsugod. Perting paita. Kani akong mga gamit, yanam-anam ra ni nako og hipos. Ang una nako nga gihatod diri sa ilang mama, ang ako jung mga bulak kay lisod man ako nang biyaan akong mga bulak nga apil naman na diri sa akong pagpanginabuhi. Kay usay makatabang sad bayan ang bulak atong pandemic. Mao jud nay akong gikuhaan og mga extra income para sa among konsumo. Unang dili na nako biyaan ako mga bulak. Ako gyapon nang atiman nun. Nya karon hinahinay na pud mi anig sa baluta ni akong mga gamit. Kay ang uban ipaulay sa niya ang kini mo isunod sa ni nako og hakot. Yanam-anam ra din ako pakot sa baw kay duol ra man ilang mama naraman diya sa ubos. Nya ako naraman pugod diri sa unahan. Kaya raman ibao ang kani mga bugat kaayo mao ra na akong isa kay atong sakyanan nga multicab og dili katong bunggo. Mas duol ning balay sa akong ugangan kaysa sa akong mama jud. Tuamtos maambong ang sa akong mama ang sa akong ugangan naraman pud ni diri sa crossing. Na diya mi sa akong ugangan mo balhin. Dili jud lalim ang hipos, pati daghanang hiposon. Imbis gamay ra ang gamit nandidaghan man ni pagpanggawas na tanan. Gituyo ni nako nga ana man nako og hakot anon makapanglimpyo pugod diri sa balay kay maulaw putos tag balay nga limpyo ilang balay pagsulod nato niya paggawas nato perting hugawa. Ako gyud ning gilimpyuhan ang sa sulod ug sa gawas. Og yun ang gipangkuha ang akong mga basura. Upat po ko kadlaw nga sige panglimpyo diri sige panghipos, panghakot. Patabang gani ko sa akong manghod si Manilin diri upalimpyo kay kung ako ra murag di makaya mura kong nabugat o sige pangalsa ning mga bugat panghuyod. Ako ra man isa nang hipos diri kay akong bana trabaho man. Mao nang nagpatabang na lang gyud ko sa akong igsuon kay para mahuman ni nako hipos akong hiposon. Daghan gyud kayong salamat sa tanan ni tabang namo pagpangalsa, pagpanghakot kay di gyud lalim ni trabaho. Maadlaw busy kay ko ikagabi magsige pag gyud bilar kay mag-edit ko ani akong mga video kay para nako i-upload. Kani lagi natay pangandoy sa kinabuhi nga gusto sa nato maabot kay para makatabang pud sa atong pamilya. Maningkamot gyud ta buhaton nato tanan mangita tagpaagi. Usa po ning rason nga nung nag-vlog ko kay tungod sa kapito sa panginabuhi. Basin day makatabang ko sa akong pamilya pamaagi ani. Unang magpasalamat na lang ko daan sa tanang nagsuporta nako diri. Gusto ko manarbaho dili mako katarbaho kay tungod na ako'y anak nga giatiman niya. Luoy man sad biyaan nako kay preschool pa man na siya. Maayo maning mag-vlog ko kay naram ako sa balay. Matimaran nako akong anak balag busy kay ko. Kung nakay pangandoy suportahin na lang imong kaugalingon. Kay mao na akong gibuhat karon. Atong niagi dili gid baya ko kabalo mo edit pero karon nakakaton na gyud ko unsaon pag-edit ba kay ako gyud nang gipaningkamutan nga makabalo ko. Daghang salamat sa paglantaw mga kalodi na panisumpay kay wa pa mi nahuman og panghakot.